Bibi, di ka ta masakpan ani pagkating klas nato? Sus, tuuman ka. Diri ara to kay igang day sa room Laday. Ay, gwapo. Asa man ana dapit? Sa aras ka niabot ka ni Rice. Would you tag delay? Sa panahon kita nito man din ma-erase. Sa nawa man ang time Pini pagkiligin ay sugod sa isig ka guys. Ay, kagwapo niya. Bro, bitaw no? Puniyag yung tag sa imong kahayag ako ni gawas na sa mais. Nabuto sa base. Pero ganahan ko sa iyang style, biba. Unique. Awar guni iyang hair color, oh. Bitaw no, nindot pud ba colorful. Na pink, na green, na violet. Mura mag super ingo. Gani, no? I don't want another girl baby, I just wanna marry you lady. Dili na ilisan kay gani, kapin na nangita utarong karon na rai. Nana sa di mga adarit ka pala igit. Nagunsaon mo diri? Aw, unsa pa di ay magkating class at the same time forma si mo ha. Ako, wa mo ko'y paki. Basta mang trip ra ko diri. Ano nakasulod man ni mga adik diri sa eskwelahan, oy? Lagi oy, nakasulod pa jud ning mga tiguwang. Perti ba yung adarita? Tiguwang bitog. Namutakon ni kadiha. Dayon na pre. Aw, dayon nun og musukol gud. Mga manyak! Humoy angay magminanyak. Eh wala boy karisma. Abi ba na ako rin nagkating class dire. Naman sa day mga geng-geng dire ah. Nabi mga babae oh. Grabe ni mga behan na. Kusog yung kating class ba? Wala ko ipaki sa inyo ha. Basta ako dire. Nonchalant ra ko dire. Bitaw may karisma. Pero ang tanan ka bugoy nasa mua. Tara pre, embargo na tog bag pre. Pero ang nonchalant, wala na ipaki sa palibot niya. Magpuyo ra gyud na siya. Igor ra maniid. Ayaw! Ayaw lagi ba? Ayaw! Oy, kurag di na ni maayo ba? Di ra ba ko ganahan ay bulihon babae sa tubangan sa akong mga mata? Ayaw kul. Hilaptanan makay mo kul. Ay nagkalampag diha ah. Saman, ihatag naman yung bag ko. Itagat na ka diri ah. Daro! Ayaw lang ninapti. Tara pre. Basi na diri. Ngo manggihatag day. Nabi dito tong cellphone ug pamilite. Halot na magukubi. Tara, bukura ka sila ta. Tara ta. Di na pwede ni. Naginukranay na sila dire. Panahon na, aron aksyonan, nako ni Ninhi. Akong pagkanatsalant, kalimtan na nako. Ipagawas na nako akong pagka-uwi. Gago mo ha? Hoy! Amin na ba, Bambi? Amin na ba? Ihatag ka kay nadala mo cellphone. Ampi ba? Kay na mo siya. Huwag na tunapsa ng mga buang bi ay. Gani no, wala man sila oh. Wow! Gani ng mga adik kayo, ambi na mong bagbi! Garo kayo ba ambi na ba? Ang tabi, mabot ako ang knight in shining armor. Di oh. Tangining ne. Sige, kasunod. Ibagay! Gago ay. Oh, kitsa man eh. Kaila ka ni pre. Nagpakulor pa sa buhok. Mura ba yung ngayon? Mura ba yung manok premium sprayahan? Tangining mo. Tuo mo gwa ko kailan ninyo. Tanan classroom, kabalo kong nakaigit mo. Wala lang bulgaray nga nakaigit me. Sabagay na lang. Time's up, day. Pero nakasuyop na, day. Gani no, murag nakatirag si Lupin ba? Mas lala pa magpuro na, day, kasaan duha, day. Sige lang, di. At least sa imuhan ni Dapig. Bet siguro ka na. Tanawan sa una karon, wala bang aron kasawon. Pili na mahati karon, sa imo ko nakita decision kisyon. Una kay gilibog pa kung saon pagdaho. Ngawa man ko'y naplano na man pero suho. Buhon magkitara, resulta di pa panahon. Karon kauban ka sa kalisod, why mo pugo. Day, rab na kulbaan naman ko anak nila, eh.
Gani. Power naman. Pero wala nga buang na. Buong yung mga tawhanan ni. Alangan nga. Mga adik man good. Ay, mapod. Hi ba no? Gani. Hi. Naawar ko ng pormahan na na. Suyo pag silupin. Tang-ining mo niya, musukol mo mo. Pero na-appreciate na ko siya ba? Sa effort niya nga, kaon akong bag sa ilaha. Tara. Pasti. Kinsa kaya na sino? Tawagon ako na siya, Mr. Pogi. Try to stop, look at me. Show me something, baby. Get me something. Shawty, come to daddy. Try to stop, look at me. Show me something, baby. Get me something. Shawty, come to daddy. Miss, come to daddy. Day ato day. Ito na ko. Sige na. Tara, migaw. Salamat, Mr. Pogi. Isa pa yan, oy. Araw ko diri sa palibot. Araw ng pinga ng mga naapi. Day. Ingna ka muna lang. Kanang, pwede kita na lang. Gagi. Isa? Kita na? Kamu na lang mag Paris sa sayaw ba? Kita na lang pare sa sayaw ba? Aw, Paris di sa sayaw nga metabo sa eskwelahan. May problema. Kita magpares sa Kaldagan, Batika. Show me something, baby. Get me something. Shawty, come to daddy. Shawty, stop, look at me. Show me something, baby. Get me something. Shawty, come to daddy. May galak sa loob na ang nag-first ride. At sabay, nakinig tayo ng love fight. May galak sa loob na ang nag-first ride. Get me something. Shawty, come to daddy. Dali, yun ako tong bayhan na, pre ba? Mura matag mga tala ganiha pero murag ay sa tong acting to ganiha, boss. Pahit sa to, katong pag sumagay na to, dali na kayo ba yung mga kuha na to, mga babae ato, basta na gani mga transfer na babae, biradaan dyan na to na permi. Ako atong kuha na, katong gagbayan ako ba? Boss, sunod boss. Ako atong isabi. Mo na ba ni ang comeback sa atong pagbuhat og short film? Mao na tingala ni ang comeback sa pagama na to mga short film. Paningkamutan na to nga matag Sabado maka-upload tag short film para sa inyo ha. Aron na mo ilang taon magpamilya ba? Lunes to Biyernes day, okay upload. Lunes to Biyernes, kanang mga adlaw posible mag-upload tag Bisaya Vines. Kanang mga kinabuang na tong nastorya binisaya ba? Basta Sabado, Shoreball, Bisaya short film ta. Ano ba? Kay kabalo ko gimingaw na sila sa imuha. Hatagi gusti siya ilang pag-subscribe ba? Maong kita-kit sunod video guys. Tangining!